Uy di ara, nagkasinabot man yung mga kabusing. Mili taglamas be kay manlabak ko no mi og manok. Mga tirador kini mga naong. Okay, larga. O sige, biyahe ta. Mao ni andan padung sa mong panglabakan og manok. Pero aylan ta mo hibong kay ang manok nga labakon amo ara in town. Among kauban ay namiya o dara, okay. Mao ni nga gianan ay lamog kahadlok kay kani dili ni taw-an. Gamay ra kay mi og silingan pero magwapo masad ang nagpuyo. Na mga surambaw nanguna nagpakita, ops, dara abot diretso. Mao ni akong mga kauban ay ipakita na to sa camera baby, pakita na to be. Dara, okay. Tagkuwag ngisis mga buing. Usa dai maabot dai kay dapat ipakita dai nako ang video dai, video bi. Ato ibalik sa ilahang POV pasok o tora hasok kani sila mo ngisi nila. Kani kana mao kana inyo makita diha nga nagbarog nga nagputi dili na ungo. Mao na nagvideo ganina. Kana ugoy gagngisi ang amaw. Wa day maklaro. Sige balin. Abot na mi. Okay, sugdan ta. Nipunit na silag bato. Naghata-hata. Kana samok-samok sa ning usa. Say tagid man oy. Buing wa kaigo. Gitan-aw ko na to balik. Ang kasang gilabak nga manok. Uy, di man day ni manok ang gilabak. Tao man day agoy. Sige ngita taglayan be. Ablihang kurtina kay nagdinaganay sa ubos. Saging. Akin sa man ni. Awa ni tagya. Way tagya. Sige, kuhaon ta ni ron. Awa, kuhaon tanig makuha ta ni ron. Dara kuha. Kisakit tagya ni, kinutkutan. Naunhan man. Kana. Dara, go ko daw. Nakakita sila. Nakaigo daw. Daga na. Hinaya mo dagan. Sus, kaslo mo. Paspasi. Ugoy, gangisi. Lahi maguri nakita ani nila. Daga na. Sige. Si Busing Charles ni dagan. Gangisis Busing Wilbert. Daga na, boss. Sige, boss. Daga na. Agay, paulit lang sa daw ko nami. Sige, ulit daw ko no. Kaya na ako nas babaw ang manok. Sige. Whoops. Hinahinay. Agay. Gingon ragani kong hinay. Sus. Kita mo naman tani. Kita taglapok da. Murag na damag mang yun. Sayang nga. Transition ta. Kaya nakita na sa tagmanok. Kita silang manok. Gibagat nila. Gibagat ni Busing Manoy. Gidagat. Sige, Busing Wilbert. Si Manoy din nakita. Dara mga tirador. Abante. Tangtangang shades. Si Busing Charles ni Saka. Wakay gos Manoy ay. Sige na, Busing. Ulit ta, Busing. Kay murag. Ngisi nila. Mission field daw ko na. Mission field. Wakay go. Sayang nga. Sige na. Balen ta. Mission field daw ko na. Balik ta. Ngita tagla yung pwesto. Okay kay ni. Sige. Lugsong ta sa ubos. Kita mi. Tura. Manok na. Manok. Labak ka na yun. Sus, labak ka na yun ba? Labog eh. Ni-smile man nun sa kamera. Labak ka. Sus, maodi ay ni-smile sa kamera. Kaya nangapangos di ay. Sige daw ko no be. Pakita daw ko no ta. Basig ikaw nasa kay pangos. Naong sa luya. Agoy luya. Manidaan di ay. Sus, bati malasa. Naog, lauli. Retrita, atras. Di arang manok nakita ra. Perti na mong gukod. Unsa baday nga. Naamday ko nos tangkal niya ng tagyap. Okay. Iwa na si Busing ni kat na grabe mo kat og kapayas mag-shades man. Kana may Busing naning kayo. Sus. Sige daw ko na slow mo. Asos apyat man din yung ungguya. May man day, may pasigyo pakat-kat. Dagko na kay ngisi ning mga kabusing na to kay nakakawa na magmanok. Sige daw ko no, dara mo ni napadulita na to. Nanawal pas Busing nakakat-kat magkapayas nga shades. Okay na, uli na daw mi. Gihapuwa pang manok dara ay. Mission success raman day ko no gihapon bisag wa kay go transition tabi. Okay, dara abot na mi. Okay, magluto mi pero namo koy nakita diri agay kaila mo to dara butong paris ni nato sa manok. Dara mayo ako magic transition na balik. Tagod naman dritso. Kugihana another view. Pak. Sige daw. Dara kapayas sa dritso. Sus kugihana ni ang mga kabusing ngayon. Kuhaan pagliso sus ka-cute dara.
matik op, na luto na bukal na. Humuta. Kani busog gini ron. Op, sige daw bi, busog ba? Tura na ra, matik suka dayon op. Haon dayon op, ngisip busing. Okay. Sige na, oh, gikinamot na. Mga naong mga kabusing bitarong na tong camera kay aron makita sa ning tig sigyaw-yaw diri ba. Kay murag basig wa mo kailas na sigyaw-yaw up na naghubuay pa. Sa mga ni Facebook di ni bawal. Sige daw ko na be up. O tura. Okay. Op, kubitan na to gusa. Aw, goods ra kaayo op. Ito ko nang damon be. Sige. Luwag. O gigamit sige. Gamitan lang usa. Makuha ra karon. Paduol na tanan. Oh, kan na. Ungit na. Hop. Init. Op, init giday. Sige, tanaw na to. Ang manok daw kuno tilawi. Hungit kapayas. Op, butang balik kay init. Op, kuha tag kutsara. Sabuan na to, sabuan. Kip mo. Pakyut tagamay sa camera bisag di ta cute. Sabuan na to be. Hungit. Op, init. Op, init giday kay butang og balik. Sige na. Kanon sa. Hungit. Dara. Oh, mukaon sa ka mga busing tan-aw lang mo. Oh, sige. Nara, panati. Kita kay manok ko gipaduol gis camera. Op, haba busing. Oh, sige. Si Busing Wilbert mura man gitutukan ng manok. Op, sigop sabaw. Kedara. Transition na to. Oh, kit. Dara ada pa. Mao ni mga bagtik kay mukaon og manok. Oh, si Busing wa na inom na. Sa kailamian ni Busing wa man mo tingog. Oh, good day ko no, good. Salamat kay mga kabusing sa pagpaminaw o pagtiwas sa video. Salamat.